Bangko Sentral ng Pilipinas, Cagayan de Oro, niawhag sa katawhan nga hapsayon ang ilang mga karaan ng kwarta. Si Onofre Pascua, Deputy Director ug Branch Head sa BSP Cagayan de Oro, nibutyag nga ang paghapsay sa mga karaang kwarta mahitungod sa security purposes. Kiniusab aron malikayan ang mga peke nga kwarta. Apan giklaro ni Pascua nga gikan Enero hangtod Disyembre ning tuiga, mamahimo pang magamit o gamiton sa katawhan ang mga karaang kwarta sa pagpalit, pagbayad ug ubang mga transaksyon. Matud niya nga sa sunod tuig kinahanglan ng ilisan ang mga karaang kwarta ug sugod Enero tuig 2007 wala nay bili ang mga karaang kwarta. Si Pascua niingon nga ang pag-ilis sa mga karaang kwarta gimando sab ubos sa Section 57 sa Republic Act 7653 o ang New Central Bank Act nga mag-otorisar sa pag-ilis sa mga kwarta nga gigamit kapin sa 5 ka tuig na. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagsugod na og pagpahibaw sa publiko sa pag-ilis sa mga karaang kwarta niadtong Disyembre sa miaging tuig ug nag-implementar sab sa kamanduan sa sayong bahin ning Enero. Mato ni Pascua nga gimando sab sa Circular Number 863 Series of 2014 ang pag-ilis sa mga New Design Series Banknotes Peso Denominations sa mga New Generation Currency Banknotes Peso Denominations. Mato ni Dexter De Mafelis, Senior Research Specialist sa BSP CDEO Branch, nga sa kadtong ana ay bank accounts mahimo silang muadto sa ilang mga authorized banks aron i-deposit ang ilang mga karaang kwarta sa dili pa ang tuig 2017.